Dari bala nilang lola. Tia Janet. Ano sa na giana na eh. Gigi nakit ang tiil. Ikaw na tibi. Kitong tiil eh. Gigi kitong tiil eh. Ano sa ang balayo eh. Gubaan ni kang balay te. Oh. Look. Ano sa eh. Hulang. Mauto na kayo sa una kay kuan pag sa una. Wala may balas. Pwede ang balas ito. Hindi ka una. Ini nakabuhi mo na. Ulit tao, pwede na tayo mangawat. Hangan. Ha? Panganak. Ay, nanganak. Masay nanganak. Ay, nanganak. Sino kaning salog dito sa una? Wala na, makakay sa lid. Wala mo yung manok ko. Sulod. Ini mo ke taas. Ini nas taas. Mana kita kagi? Hindi na pagtakilid. Sabaan tagtagiyan. Ay mo na yung abuhan? Gusto lang lulo ikot sa uno. Balas pa ba niya ito eh. Wala yung tambaki, wala yung tabang niya ito eh. Patambakan. Oh, nami diri sa akong kuan. Mini balas ang apuhan, dugay na. Ano tagi? Ha? Ikaw na.